si Mama? Kuwait. Wala. Ang ako dahil mabinga, dito ka ba sa iyo? Kabalukungan, diligay ako ka mag-istorya sa imong mama. Isulti siya ka na. Isulti jud ka na ko nga ang kaminaw sa imong mama. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Gimingaw na kaayo ko sa imuha. O dili manggod ka makigistorya sa ako pero bisan og ingon ana, love ka ni Mama B. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. Itong lahat para sa kinabukasan ko. Langga, sumayon mo sa imuha, Mama. Gitagaan mang kag-surprise. Upang marating ang makulay na mundo. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Ayo, na si Ma'am Julian? Inabitabi kang eskwela. No, yari absent na siya. Birthday daw niya, sir. Alay, nabi sila quiz karon, Ma'am. Ano yung midre kay kabalo may birthday ni mo? Ano sila? Dagan ba yung midre din? Yang yan yung maestra nga pasayawon daw ka. Langga. Nabuntag bitaw lay ni among ihatod. Package ni. Oh. Package ni among ihatod ha. Oh, asa ni mo mama? O nga na mahilap ka. Pangutanan pamantik ka. Ya, gusto mo makita? Uy, ay hilap. Dili ka na mukwaon. Ali, tanaw na to. Ang package. Nga nahilak man ka. Wala pa gani ko kay istorya. Alin na. Dali. Tanaw na to ang package. Nga gipadala diri sa imuha. One eternity later. Alin na, Julian. Ali, kaya ito tanaw yung package. Gihato diri. Sige na. Alin mo, dala diri, ma'am. Request na sa mga mama nga na ballpen ko daw. Amo yung gusto. Tawag ko siyang mama. Amo, sorry, gamit din sa eskwelahan tanan. Bakit man ang ballpen ko? Dali na daw mahurog. Kung siya nga man, ingon na yung mga, palitan lang ako sa ballpen din. Oh, mo ni mong ihatod. Mga school supplies siguro ni. Di ay. Alin, tanaw na to. Dali, dali. Saan ka man kaya makakarating? Wala kang dapat ikabahala sa akin. Kahit bata pa ako, kaya kong abri na lang, ma'am, para siya, ma'am. Tanawa, oh. Tanawing. Mundara. Surprise! Happy birthday! Tokong-tokong man yung pibigyan na to. Oy! Silang mayong buntag of happy 10th birthday. Magpaila-ila dahil niya ako rin si Ate MM and si Kuya Abi. We are from Ego's Flower Shop. So namin diri karon para ihatod ang sorpresa nga giandam sa imo ha. Kabalo ka kinsay gahatag ani? Ha? Dapat happy para malipay pud ang gahatag. Kasi uyab nimo na nakauyab wala. Nakauyab? Naay mensahe ang nagpadala or si Mama ba nimo ni? Pero sa lang kada sa kantahan sa kanang mo happy birthday. Ang tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
si mama? Inuit. Ah! Suka wala. Nay message si mama sa imuha. Ana siyang happy 10th birthday, baby loves. Ikaw gihapon ang amo ang baby. Bisan og hapit na ka madalaga. Og dako pa ka sa ko baby gihapon tika. Beng wala pa man ko'y ikapalit sa car nga imuhang gusto. Mag-rent lang sa Tanog car. Pero ang surprise nga imuhang gusto, akuha nang ihatag sa imuha puhon. Mahatag ra na ako sa imuha. Bitaw pag-selfie nila ma'am og sir kay follower baya kanila. Ay mo di ay. Bitaw na seryoso na jud ni. Gimingaw na kaayo ko sa imuha. Og dili manggod ka makigistorya sa ako Pero bisan og ingon ana, love ka ni Mama Bing. Og wish na ko sa imuha pagtarong og eskwela. Kay andam kaayo mi nga mo support sa imuha. Basta sa tama lang pod. Og first time nga mag-birthday ka nga wala ko, pero tungod ani nga surprise, ako ang gihuna-huna nga naa ko sa imuha adlaw-adlaw. Being good health always og padayon sa pagpamaayo. Ayaw tagai og labat sa ulo si nanay ug tatay. I love you so much, Bing. Og I miss you so much. Mama and Papa, salamat kaayo sa pag-ating manilyani. Bisan og malita nga liwat nako. May imangkon. Bitaw daghan kaayong salamat to my Ate Jen May. Salamat po sa imuha kay andam ka nga mo support nila ni Aliyan. Kung unsa ang mga activities sa school, naadjud ka. Salamat kaayo te. Again, Mama and Papa, and Ate, daghan kaayong salamat. Una sa tanan, salamat kayo ma'am at sir nga niya mo karon. Ako lang West Nilian nga maayo gid unta siya kanunay panglawas. Bisan malayo siya sa iyang mama. Naramig gyapon iyang mga apuhan nga nagpalibot kaniya. Andam gyud kami nga suportar niya. Ang ako lang hinabing nga dito ka magpapalyo. Kabalo ko nga, niligay ako ka mag-istorya sa imong mama. Isulti jud siya ka na. Isulti jud ka na ko nga ang kamingaw sa imong mama. Silang, isang to kayo imong mama, kabalo ko imong mama na ning kamot para sa itong ugma. So ako sa imuha, at manunog panggaon, yuti ka. Happy birthday. Kalipay. Pag binuutan na, binigay na kami ni nanay. Masupuntan mo, bisag wala yung mama. Ako hibuan yung mama, wala siya. Pagkano, ispila kayo ng mama, nagpalayo doon sa inyo ha. Sabi ka mo, the birthday. Lang ipanginaw, di ako nga pumunta magtarong sa eskwela, matag sa'yo, dili kayo magsampot ka, Bing, wala ang ipagsapot ka, kayo mag-10 anyos na ka. Pitong dalaga. Dalaga naman ka, so nga po nga yung mo nga, Bing. Langga yapon lang mo. Paling ka mo sa eskwela. Mo na pagmawad. Magpa-picture, magpalayo ka. Sa may ingon ni mo sa imuha, Mama. Gitagaan mang kag-surprise. Salamat lang sa iyang gihatag. Dili gyud daw siya dugay. O na si Mama Dre, Dili na siya magdugay sa mama kami ngawon gyud daw siya. Inas Mama, salamat. Ingon niya. Mo gitagaan kag teddy bear. Inak salamat. Chocolate. Balag. Nakatulod jud among luha no pag na-surprise mi pag-abot. Patay. Inspect nagtukos. Oh. Isulti kay Mama ni mo. Sige, picture na lang. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa
Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Ang Bigos Flower Shop lang doula.